Diya guys, kalit gitawag ko na ning badji nga naglakaw sa kalsada. Murag na si Jay kinahanglan kanang kahilak man ni si Jay kay kanang walay ko dijang bana diya nangadjol ko siya og palit og bugas. Diya salamat ni ka ni Mama Julie kay diya kung kitambawan kanang ibutangan ni diyan yang luugan kanang dahon sa karnaba kay kang para lagi ang ilong. Salamat ka kay pitibo ko ni kay mao ni diyang gibuhat nga wala lagi madaha sa mga spray. Salamat ka kay basi maulian ko na sang sinus. Hello guys, majong adlaw natong tanan. So mi 2 na karon. So mi 3 guys. Naapaghapon ko darila Mama Julie. Kay mi 4 pa mi madto sa ila atino nila kay nalagi magpaluto unja. Na ako dari sa garden kay gimingaw lagi ko sa garden dito sa mga anja. Hinanglan man po kumuli og Cebu guys kay malagi na po ko'y trabaho dadto. Diya kaning kuan guys mangadyo ko dani ni Jahan isang pangadyoan si Julie dani han isang utruhon ba ja mangadyo kog saha. Kay ganahan ko dani hinang gimingaw jud ko sa muhang kuan guys ja na ko'y gihimo di ay na. Kay kuan ano na daghan po ni Jahang putos. So mahilig po ni si Mama Julie og tanom pareho aming duha. Ambing Jay. Buotan na bata. Mau school na. Asa naman si CJ? Jawa ka nagbaon og piritong manok. Dum palit ra sudan. Wala ka nagsudlay wang jil ta ka kay gwapo ra ba? Jil ba? Okay, bye-bye. Na guys na may badji nga litog panawag na ho. Sa kanin siya todo na ho ni guys nga kalitran sa panawag. Tos kormi. Asa man yung bahay ni Dapit? Tos sa watangnan ko na ako ka abang sa ko lagi sa. Wala mo nawag ko waman mo nagbag. Asa man yung pidos mo ba na di ay? Kaniko. Laluya ni mo di. Gitawag ko niya guys kay wa kung sa ikapalit og bugas. Ya pareho ra ba ming galisod. Kasi mo ba na? Tos lagi sa karmin niya. Pamuli manawag ko man ko tagay. Asa may trabaho mo ba na di ay? Mga boss. Mga bus? Pero taga diri ka sa Maribok? Asa man yung bahay Dapit? Ko sa Tangnan. Asa man yung bahay karon? Sa Maribok. Sa Tangnan nga luon. Tanglan? Lawan. Diri ka nang nay ay te pwede ra bugas imo dadon? Ayun na lang kwarta. Oh, bugas na lamang kuno jang dadon guys, nga mo kuno kwarta. Luya pud din taon oy, pareho ba japud ka na sa una ti kanang asa-asa nang buko mang Milo. Diyan nga rin ay ko sa manghod kay ang nanay lagi na sakit to gida sa dumimiro. Luy kayo si baby. Wala nakagawas ni kaya kalibanga o kasukali-kalibang. Kadari magkakabag-vlog sa gawas guys nja. Kuan naman ni si Ja kanang kalito manawag na ba natin nga mo kay naghilak ko man si baby luoy. Mukha ang kamuti. Ayun na. Nay din ang kamuti. Tagay sa kamuti, kamuti nga giding ag. Hindi dali kita gag. Ayun na lang kwarta ti bugas lang walang ago na nato. Bugas mo ka? Ha? Ha? Wala ge. Sa chimbag. Diyan kayo sa mga obrera man pud butado mi, kanang amo laman sang papamahawon. Ang ilang si Julie nga papamahawon laman namon diyan. Tagaan man ni Julie og bugas. Di Bida. bida sa lido. Sa daga pa ko Flores. Karon nakabida. Flores? Ano ka mag-Flores sa Alicia? Bida Mang Flores, adi pa sa Alicia. Dapi na nakatuig. Mag-ano si Jag. Tuig karungayo. Gigulbaan magugo kay
ga tawag ka na yung kis duwa ba ko kaila di ba ko taga dani ja ningilak na ka mo naman nang sakitan din ko kay pareho lagi pud tang mga wa lagi pud nakasuway ang bugoy nga lang ang mga handyo ko mangilak-hilak pero sa bilang laban lang Ako pwede lang ko makabot lang ako tagaan di lang kung magigig ka na manggal kay ko be wow taga makabot ako tagaan di lang ko manggal mamugas ba Unja di ba po ka makapanarbaho kaya may bata dili po sa makapanarbaho amo na dadon ang bata basta hindi na maluoy nay dato nga maluoy di ba yung dadon ng bata ba kape lain na pa naman kape kay corn coffee ra na kasi matabos bata ba kape ambi ng bata bi gante Jesus katawa uy smile ko andad na naman na Cebu uy anak kabo anak wala ko Diya kanina mo murag na idipirinsa maning bata kay manubis ha Kung siguro sa gatos ni ano nagitabangan sa center nito sa DSWD itabangan lagi ko sa mga tuwing tao kay maluoy sa nahan ng bata kay kasuka kalibang aw kape di ba daw ka sa DSWD ito lagi ko sa kuan DSWD ay TikTok tang duha tagaan naman ko sa kalibang ay hi hala ibaw siya mo hi single mama ka ha single mom di lagi sa nag-single mom kay na lagi say bana pero way mo suporta niya way mo suporta na waday mo kuan na may suon di tabang pero daghan kay suon nako sa suon nga tinak pasak ni dito kay mutuman ko sang gusto ko ja wala gina yung mga suon adyo nakakuan diri adyo nakakuan adyo naka ano diri kay kanang tuman kasi mo gusto basta hindi ka paminjoon minjo ka mo lagi hindi kay minjo man dyan kay kuan ano matukar man natong uwag no no ako din minjo matukar mag-uwag ay nga ni mo be tigwa naman pagka dapat maminjo na ay basta di sila ganahan makagusto sa imong bana nganong dugay po ka nagminjo ha? Nganong dugay po ka nagminjo Judan naman ko namin dyan naman ko ginmero ang bana nga dyan ba? Hindi, o anak mo? May duha anak lang magmatay na. Kanya last baby na ho. Matay duha? Kay? Kaya dugan yung subay tutut man. Man mo tutut nga baka. Duha, ago na pa namatay. Pagpanak di mo. Wala man siya kay hilak niyang mana ang gigutom yan. Osi. Lucky ra ba? Nalaman ka? Ha? Nalaman ka, Bi? Nalaman ate. Para imong bata. Ayaw kayo. Wala ba lang ng last baby na matay? Namatay niyo na duha. Di masugot na may agaw na ho. Napag kay contact number nga na, cellphone. Wala ko cellphone ba? Hindi ka mo contact sa mga isulo gawa ka. Kay paluma-luma ko nung panguwag mo nang wala mo dawat. Pila na mo edad ron te? Santo neighbor. Sana day. Sana idara. 39. Naman ko ulit. Bibi. Sa emergency. Kasi lagi ha? Emergency. Asa na PGC? Sa masak na emergency. Masak. Kaon di sa kamuti. Sus. Nasa mo na ikaw man na, ikaw na. Oh, ikaw. Hala gwapo. Ikaw mo na. Parang nagdalong karat ka dito no. Nagkuha na magugo. Mapay pag magpanawag na Nicole banja. Nikat misag panawag na hanja. Nikarat mo ko kay wabdo ko kailan sa iyang tudo. Hi. Man ang ipasuso sa imong wa. Ano na isang gatas? Kanang bunamin. Tapos bay. Ha? Mga bunamin mahal na ba dyan mga bunamin? Bisa may tinghatag ni mo gatas. Mga special mga hatag mga tao na ba mga kuan man ko Facebook man ko ka kuan man kay naluoy sa kabayan ng bata ba kay sakit ba guni dihan ni tabang nimo
Sa mahurot ilang bunamin. Bunamin. Nagkabang ng karton man. Nanihatag din sa mga gatas. Nagkan mga hatag ka mga gatas ba? Kasi may naingon ni mo nga mo ni kani. Affordable ma'am. Kita mo gini jawa. Wala ako kita kung siya na. Diba? Matinga ako Jill ba kay sa may ang purma nganong duwonon man ko bisag dos bay mga tigwang kalit na magpanduon na ba. Mo ora ba ko kwarta, labaw po kong nangitag kwarta. Mag-uban na naman tang duha. Dito ko ma'am kay na iba. Naman nila matong banog. Nga nakulaka man po ka. Nga may bata ni may anak nimo. Di marabaho lamang ka sana. Di mag-uban tang duha ba mga tag tabang. Mag-uban ming duha guys, mga tag tabang. Ato tali to ubanan ka na ato si duha. Asa man? Dadto ba mga tag tabang sa imong gagaw. Mga bawa ang ngini. Cold ngini. Mga do po tabang kaya magpatambal po sa. Kurtahan na sila blamin kani ka Dubai. Kato ni dako sa hilot to. Wa pakabot na pa di. Sa ba bang. Siya ro di po kapakanon, bisag pakaon ra. Malagi. Followers na ba ito niyo? Nakatuig dahil niyo, wala pa'y unod. Kaluoy po din taon. Kasi nga ni mo? Bida Cabrera. Bida Cabrera. Sini na kaila, Bida Cabrera. Kailan mo na ni? Naghilak inaw ni si Jarad to kay nanawag na ni si Jackie. Wala ko no si Jay Bugas. Pero tigan, hitiksod ka aning lugar ah. Ano naman ko age? Lang kung age kita kung ate guys. Nagdalam ko ng tawag kong Nicole ja. Kulbaan ko ba kay bisig masig ana lang panawag ba ja. O di kay bugas sa injo bisa gamay. Wa dito kay anong nawag ko sang banang gapon. Man nagbak mo ang tubag man. Kan na. Ha? Ada na sigko ning mga lut tambalos-lis na bana ngay ngana. Ha balister. Pag Carmen lagi. Wapas mo ka dito. Mang ko patahas asas Carmen. Wado ko patahas din. Patahas. Pakita dimple be. Kita dimple mo. Nasa dimple guys. Be, smile be. Kita dimple be. Smile be. Nasa dimple. Ano ba? Ubura wa pud ka. Nga. Ginagluya igum. Doktor ba? Nawa na kadugang ubo kay murag allergy ra to nawa na. Inom ko ka ng kuan. Wa na ko ubha gabi kay tambalan ko ni Mama Julie pag kuan. Karnaba. Di na ko te. Sige butang anak. No, ano dire ah? Ito dito te. Mang hinatag na. Buntis ka? Pilipino eh. Ha? Pilipino. Adyo na dyan pagpabuntis kay. Di na may bisto to panahon ng paminawon di na kung mag-isad ka buko. Kaya di sa dyan adyo magbuntis ron. Hindi mo na rin buwak. Tubig. Inom sa tubig. Tubig dong. Yan sa'yo si Mama Julie. Tara oh. Inang tubig. Ano lagi kong nga to, lagi kong ginabang. Pina-hospital ba daan ni si Jacono? Di ka buros. Bilibil ni. Awa di ko buros. Hala ba si Burus ka ha? Gaya gayud di nguling ko. Ayun di ba? Luwi ka yung bata. Mo nang itakwil ka kay buros na pod. Nga na ba? Gayud di bitaw ko kay hindi ko si Ato na sige pa kuan sa mga laki. Hindi ka kasabad sa mga igsuon. Mo siguro hindi ka dawato nila kay kuan. Napukus ka sa mga anak. Jesus, na-dimple. Ano kaya nabasa na nabasin sa mo? Raman ang bana. Dato pala mami, pwede namang tagaan ka na mag-asakasakong bugas. Bitaw. Pud ni Igor man pud winain taon nang itag. Ato na raman makadungag kag kamor makapong duha. Sige na kay gitagaan ni Julie og kuan bugas. Sige. Ako na katong baji na kuan ko kay Sabangan siya pero daghan istorya. ipakaon ni Mama Julie og kuan kamuti og piniritong isda. Ning kaon pud. Urog di kay luto. Ha?
Mga saginan nga wa ko kwarta lagi kay labaw pug ko. Ja ni man sa nga bugas na laman. Kuha ko kwarta. Kita ko siguro to kay lakawan ko ba. Diya guys, mamahawtan dyan namin pinirito nga inunan dyan pritong manok kay wag mga bata man pritong manok na ilahang pamahaw kay may request sa mga anak ni Mama Julie dyan mo guys mukha naman ko na ning saging or sa maning kamuti lami ka yung saging dyan si Julie naghimo sa ginamos patay na dyan guys kaya ganahan madsugong panintin kung man nagbunot ko dahil tubi dyan isilay ko sa pamatuloy ito naghawag dahon sa saging. So, sa tabangan guys kay luwi po. Lubi dari guys kay rang kadagko. Na makakita ka na nila guys oh. Anak akadyo. Na kay di man pwede maglingkod-lingkod ra ko kay musamot man nagahang kuan. Manang naghinay-hinay lamang ko dari og bunot. Kanang ganahan ko panington ko ba kay malagi na taas lagi po ko og kolesterol. So ana sang ibang buntan daan matingalan las juli dari unja og ana nang gibuntan ija mga lubi. Kay maluoy pug kuni nga grabe pud niya pangumbati lagi pud niyang himo ubud-bud. Makabayad siya sa jang mga bayranan sa eskwelahan. Murag ako lagi pud guys kan maning kamot nga kabayad ko sa mga kinahanglan sa mga bata. Yang panibuntan ja kari ang gigagmay-gagmay guys kay ang gibutang sa jang tanom kay mga adyo ko dito jang cardinal. Nami di ko luto. Ja humana ligsig pangadji. Humana ligsig pangadji. Iyo kira na dun. Lami agahang giluto nga kuan. Hala, lami ligsig. Di. Ni. Awa pa di ka mo tilaw. Oh ya. Galing-galingo man ka. Ano dugong nasbilak ni mo gay ha. Hindi na preso lang mo ginahan. Kaya narabas dinay sa bahay. Adto ka dito eskwela narabas dinay. So mani hapon ta guys, madung gabi. Ja, salamat sa inyong pagtanaw sa mga YouTube. Jadi ada silang duha dari Tining wala sa misa. Di ag ako gabi ja kung gitambawan, si jala pinagtambaw karon. Pero kuan ko sa kanang Magtambaw gyapon ko ron. abog. Magtambaw gyapon ko. Nangina jud ko grabe gid ang ilong hibang. Ha? Sa aso. Lagi ako lagi wa gaho daan jud ni ha bisalag bahalag ni aso. Di sa aso niya paghawd dahon. Ha. Na. Ilong. Diya guys, diyan na po dyan. Salamat sa inyong pagtanaw sa among video karong adlaw. Naagihapon ko ila Mama Julie. Salamat din inyong papakaon na dani. Hala gino ko magpasalamat kay ay naghana gibuhat sa ni mata nagdigamo, naggibunta ni jagahang lubi, nananong pa sa hangbuwak. Ay ang buwak ijahang gireplan kay wa na natiguang na sa nagtaas na. Na ko'y kita nung nabumbil. Tanong po si sa bumbilat. Katawa. Na sige sila siya. Hawa ng bumbilat. Bumbilya mo to bumbilat. Tanong ng bumbilat. Diya kay di man mi marang sa lamisa, jagahang guys di ara. Tag sa Miss Julie. Diet ning 2 Julie. Di ako pati di patatas. Aw na ipatatas day po namong kanon. Di additional ba doon? Thank you for watching. Amping ug ampo tanan. Love you all. I love you.